Maayong adlaw mga bata. Karong adlaw atong tun-an ang letrang O. Letrang O. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang O. Mao kini ang letrang O. Letrang O nga adunay tingog nga O. O. Karon, manganta kita. Letrang O. Ang O kay O. Ang O kay O. Tunay tingog ang letra. Ang O kay O. Letrang O. Letrang O. Mao kini ang mama nga letrang O. Kini usab ang iyahang anak, ang baby nga letrang O, ang gamay nga letrang O. Okay. Unsaon kaha pagsuwat sa letrang O? Okay, ingon di anion. Kana, niya, pakurba, paigba. Unsaon na gud to pagsuwat sa letrang O? Pakurba, paubos, nya, pakurba, paigbaw. Sunod nga atong isuwat ang gamay nga letrang O, ang anak nga letrang O. Pakurba, paubos, nya, pakurba, paigbaw. Unsaon ganito pagsuwat sa letrang O? Pakurba, paubos, unya pakurba, paigbaw. Ingon anaon pagsuwat sa gamay nga letrang O. Mga hulagway nga nagsugod sa letrang O. Kini, unsa kaha ni? Kini nga hulagway usa ka orasan. Orasan. Ang orasan nagsugod sa letrang O. O. Orasan. Orasan. Sunod nato nga hulagway kini siya. Makaon. Usa kini ka gulay. Kini kay okra. Okra. Ang okra nagsugod sa letrang O. Okra. Sunod nato nga hulagway, usa ka lalaki. Ang pangan ani nga lalaki kay si Oscar. Oscar. Si Oscar ang iyahang pangan kay nagsugod sa letrang O. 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 Oscar. Sunod nato nga hulagway, usa kini ka mananap, usa ka hayop. Ang tawag ani niya kay oso. Oso. Ang oso nagsugod sa letrang O. Nagsugod sa letrang O. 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 Oso. Sunod nato nga hulagway, kini siya. Makit-ani nato sa simbahan. Usa kini ka obispo. Obispo. Ang obispo nagsugod sa letrang O. Letrang O nga adunay tingog nga O. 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 Obispo. Letrang O. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang O. Orasan, okra, Oscar, oso, obispo. Sunod nato nga hulagway, nagsugod gihapon kini sa letrang O. Oregano. Oregano. Ang oregano nagsugod sa letrang O. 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 Oregano.
Sunod nato nga hulagway, usa kini ka oto. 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 Ang oto nagsugod sa letrang O. Sunod nato nga hulagway, kini siya, makaon ni siya. Usa kini ka otap. Otap. Ang otap nagsugod sa letrang O. Letrang O. Otap. Sunod nato nga hulagway, kini siya, usa kini ka opisina. Opisina. Ang opisina nagsugod sa letrang O. Letrang O. Opisina. Sunod nga hulagway, kini siya, usa kinyanhi dadon kung naatay sakit. Ospital. Ospital. Ang ospital nagsugod sa letrang O. Ospital. Letrang O. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang O. Oregano, oto, otap, opisina, ospital. Mga hulagway nga nagsugod sa letrang O. O. Nga adunay tingog nga O. O. Letrang O. Ang O kay O. Ang O kay O. Sunay tingog ang letra. Ang O kay O. Asa dinhi nga hulagway ang nagsugod sa letrang O. Asa dinhi nga hulagway ang nagsugod sa letrang O. Kini siya ang opisina or ang bola. Kini opisina. Kini bola. Asa ka dinhi sa ilang duha ang nagsugod sa letrang O. Very good. Ang opisina. Asa dinhi nga hulagway ang nagsugod sa letrang O. Ang baki or ang oso. Kini baki, kini oso. Asa ka dinhi sa ilang duha ang nagsugod sa letrang O. Very good. Ang oso. Ang oso nagsugod sa letrang O. Asa dinhi nga hulagway ang nagsugod sa letrang O. Kini ang orasan or kining laso. Kini orasan. Kini laso. Asa ka dinhi sa ilang duha ang nagsugod sa letrang O. Very good. Ang orasan. Ang orasan nagsugod sa letrang O. Kinsay nakailan ninyo ani nga utanon? Very good. Kini na utanon kay usa ka okra. Usa ka okra. Adunay mubo nga sugilanon si ma'am. Ang utso ka okra. Mao kini ang uluhan sa atong sugilanon. Ang utso ka okra. Adunay utso ka okra nga utan gidalas ni Kuya Undoy. Adunay utso ka okra nga utan gidala ni Kuya Undoy. Gilapwaan kini ni Kuya Undoy ug amo kining gisud-an sa panihapon. So giunsa kuno ni Kuya Undoy? Gilapwaan. Gilapwaan ang okra. Pila ganito ka okra? Adunay utso. Adunay utso or adunay 8 ka okra. Lami kini kaayo nga gisawsaw sa suka. Lami kini kaayo nga gisawsaw sa suka.
Ang okra sustansyado gayud kaayo. So ang okra kuno kay adunay daghan nga sustansya. Pangutana, unsa ang utan gidala ni Kuya Undoy? Unsa ang utan gidala ni Kuya Undoy? Unsa man to gidala? Utan nga? Very good. Okra. Ang gidala ni Kuya Undoy kay okra. Pangutana, giunsa pagluto ni Kuya Undoy ang okra? Giunsa pagluto ni Kuya Undoy ang okra? Giunsa kahato niya? Gilapuwaan. Gilapuwaan ni Kuya Undoy ang okra. Nganong maayo nga mukaon kita og okra? Nganong maayo nga mukaon kita og okra? Ngano kaha? Tungod kay ang okra kay sustansyado. Sustansyado. Buot ipasabot, daghan og sustansya nga makuha sa utan nga okra. Nang hinaot ko nga aduna kamay nakatunan, daghang salamat!